Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong gabi eh, kinatong tanan, kumusta? Adlaw day karong Sabado no, pitsa 4 na sa buwan sa Hulyo, tuig 2026. Ug sa dili pa din no, ako na basahon ning naay pipila nga nag-comment no. Si Joanne. Salamat, Kuya Dol, pirmi ko gaatang aning dramahan no. Listening from Taiwan. Then human og paminaw, like dayon, more upload pa, Dol, og thank you kayo. Okay, way sa pa ya no. Joanne, salamat kayo sa pagpaminaw no, ug kang Sil Nagal. Nakarelate jud sa bata pa ako, gigukod kog agta. Grabe oy, hantod sa amo gisundan ko. Salamat, Dol. Okay. Thank you kayo na sa pagpaminaw no, Sil Nagal. O kang Joanne, ako o kang Jonel Joseph. Sige ko paminaw, boss, wala while gatrabaho kog butcher diri sa United Kingdom. Nice kayo, dili na ko laayon sa trabaho. Okay, salamat kayo no. Jonel Joseph, thank you kayo, idol. O kang Saint Dennis din. Lisod kayo basahon no, pasensya kayo ha. Eh? Saint Dennis Dens. Dol, nagatang ko pirmi sa imong mga horror drama, Dol. From Japan. Okay, salamat kayo no. Saint Dennis din. Thank you kayo, idol no, sa pagpaminaw. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, sa mga asoy ni Kuya Goliath, salamat kayo sa pagsubaybay no. Ug karon no, di tamaglangan niya ang mga asoy ni Kuya Goliath, bahin ni siya no sa bata nga gisilutan ni siya no, nahimong sirena. Okay, atong paminaw no, ug usa hinungdan nga nahimo siyang sirena. Bueno, di tamaglangan niya ang mga asoy ni Kuya Goliath. Ang silot ni Armina. Amina! Dili layo kayo ha! Laom na kayo naslayo! May pagbunda na kakaliko diya sa dagat, Amina. Kadiha naman kay kadiha, oy. Kanaan pa gani ko maligo. Ma, pa, naay dagang isda nga gagmay ay. Kuhaon na kuha. Ayaw, ayaw, anak. Mga bata pa na sila. Pasagdi sa diha nga naglangoy-langoy. Ayaw ilabti na, ha? Ayaw yun. Bahala oy. Ako ni silang kuhaon. Nindot kay ni silang duwaan. Kuhaon ako nga akong gamay nga pukot. Kato akong gamiton sa pagkuha ning mga gagmay isda. Niya na ang pukot ay. Ako ning dakpon ang gagmay isda kaning mga gagmay isda. Yay! Takagog na ko ang gagmay isda. Yay! Kanindot! Ako ning dadon dito sa paypayon, be. Ako ning ibutang sila din sa bus. Niambak-ambak sila. Hinduta tan-aon, uy! Sige, sige, jump, jump, jump pa! Ha, ngusa ni kisi-kisi. Ninduta duwaan, uy! Ako silang iitsa-itsa. Oh, oh, oh. Ninduta. Itsa-itsa! Mga gagmay isda, mama. Uy, ginoo ko, Armina. Anong nimo mga gagmay isda? Uy, nagkisi-kisi intaw na das bas. Oh, Nindot man sila tan-aon, ma. Ganahan man ko nila magtan-aw, oh. ha, mamatay intaw na sila diha. Nak, iuli na sa dagat. Sige na. Ayaw, ma! Dili ko! Dili ko iuli sila sa dagat, uy! Mamatay lagi na sila diha. Nagkinahanglan na sila og dagat, anag, tubig sa dagat, ha? Usa pa mga bata pa tawo na kay sila og gagmay pa kaayo. Mudagko pa na sila, anak. Oy, oy, oy. Luoy kaayo. Oy, sasing. Ngano mo diya, ha? Ay, nay, tanawa, tanawa ni imong anak ko. Naman. Dili pa tuo. Magsuko-suko noon nga ako ipabalik sa dagat ang mga gagmayng isda. Oy, oy, shh, Armina. Kaluoy ba ng mga isda, ah, oy? Hapit na mamamatay, oh. Sige na, sige na. Ibalik na sa dagat. Ayaw lagi pa! Ayaw na ibalik sa dagat! Ako man ang duwaan! Unsa? Ay, pastilan. Dili intang duaan ang mga isda, anak. Pagkaon na sila sa mga tao nga sama nato. Ug kana kay mga bata pa man na sila, dili pa nila oras nga para kanon sa tao. Pero imo na silang gipugos sa pagkuha na sa dagat. Gabaan in taon ka, ana, anak. Di mangkod. Ah, ay, Huwag na! ay! Huwag na, ha? Di, ambi na! Ambi! Dili, lagi ko, papa! Oo, pato Armina ha. Dili ko! Ayaw lagi ba? Ayaw ilapti ang akong kuwag isda! Ako mananuha! Ambi na, gini! Dili, lagi ko! Ayaw ba, papa? Ayaw Ay, ba? paminaw! Ayaw ba? Dili magbinaldita, ha, Armina? Bad man ka, papa! Bad ka! Armina, ah, husto na ana. Ang uban ang awaw. Ang uban namatay in taon. Kaluoy. Kining uban buhi pa. Oo na, oh, niya pa na ginawa. Ako ning ibalik sa dagat. Ayaw, papa! Ako nanduwaan, papa! Paminaw, Ragon, paminaw! Dili ko, papa! Dili na giduaan ang isda, nakasabot ka! Wa ko makauyon ining pinuhatan sa bata. Hasta ko, Alara. Dili maayo. Dugay na kong nakabantay na ining bataa. Nga iyang pasipad-an ang ako mga minahal nga nilalang sa dagat. Sakit kayo sa kuntukan nga magtan-aw nga iyang duwaan hangtod nga mga matay ang mga patang isda diha sa maong isla. Human ang kini manghilabot. Ug labaw nang wa kini maghatag og kadaot kanila. Sakit nga palandungon. Nga mamatay sila sa dili pa igong oras ug panahon alang kanila. Dili nako kini ikalipay undin. O kay ikaw man ang reyna, engkantada nga tagabantay sa dagat. Ikaw na ang bahala niya na kung unsay imong pagabuhaton. Tutukan ko kining bata. Akong panid-an ang matagbuhaton niya diha sa ilang isla. Bulaga! Bulaga! Naarede ka din nila kamang-kamang, ha? Da! Da! Dakpan lagi ka lagi! Da! Da! Armina, nagunsa man ka diha? Hello, nanakop na sa kaugag may nga kasag, Armina? Magbuot day mo! Hala, luya na oy. Baby pa man na sila Armina good. Nga na day yung baby di ay! Lingan na ba akong mamagpapa? Na basta baby pa, di ko na hilabtan. Kay mudako pa man kuno na sila. Bitaw, ingon akong mama kay mamatay ko na kung kuhaon na nimo sila diha. Kinahanglan pa na sila nga modako. Bad man ang patyo nimo ang baby pa nga isda o kasag, Armina. La, magbuot lagi ka na ako, Tintin! Suya ra ka, oy! Wa, uy! Suya ko taon. Dili man ko masuya ana imong gibuhat kay gabaan man ta ana. Masako ang ferry sa dagat. Ha? Ha? Ferry! Sapa di ay, taka lang ka. Ferry sa dagat ko no. Putbuot yung kag storya, Tintin ay! Kapol mo! Bitaw, tinuod man na. Ingon ako mama ay na may ferry sa dagat, naasay ferry sa bukid, naasay ferry sa falls. Bisan asa na may ferry. Taka lagi yung kag sulti, Tintin ay! Taka lang ka! Tawa lang ka Armina. Buhat na lang gisulti ni Tintin. Bahala mo, oy! Pawa mo din, be! Sa mukha ninyo, oy! Magduwa ko ng kasag nga gamay! Alo. Hala! Narasay kang tuwing istay! Kuhaon ako, ay! Ay lagi na sila hilabti Armina. Duwa-duwa ra na sila diha. Aw, magduwa, Naglangoy. mi! Magduwa, sad mi! Ganahan man ka silang duwa! Mag-play, mi! Ali, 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 dali, dali, dali! Akong pasabot ba, ano sila magduwa diha sa dagat? Kaya naman sila mabuhi. Sapa, ay! Oh, pero imo silang kuhaon og dadon sa bus kay duaan. Ali, dali, dali, dayon, Oh, dali, nay di dayon! sakto Armina kay mamatay man na sila diha sa bus. Matay! Pagid silang itsa-itsa. Duaan ang hasang, matay na sila. Sapa, oy. oy! Bitaw, o bitaw, luoy kayo ang ilang mamagpapa anak. Mangita nila kung asa ng ilang mga anak. Nya dito, imo nang gipatay Armina. Bantay lang ka do, bantay lang ka. Suko gani ila mamag papa nimo na. Hasta ang ferry sa dagat, masuko nimo. Uwe, ferry ka dyan. Putbuot kit mong duwa, ay. Unsa, ferry sad mo nga kay man mo, anak. Awa na lang mo, be. Samok-samok lang mo na ako. Awa na mo! Uy, buy lagi na sila Armina. Buy nang gagmayng kasagog mga isda. Ayaw, lagi mo pagbuot lagi. Nasukuan ako ninyo, ha? Awa na mo din ba? Awa na mo! Ah, maldita jud ka Armina. Bitaw, maldita jud kaayo. Wala jud kag dagatalamban. Abala! Ah, ah. Ay, nako, nugsik amiga-amiga na ko. Maldita man ka ako. Kay magduwa kog ako. Ali, ali, dili, mga isda, dali, dali. Dali, dayon, yay! Hala, hala, hala. Ay, uy, ayaw na binata ang hasang sa asda, Armina, oy. Luoy kaayo. Ayaw pagbuot! Haway na mo, bis! Mukha ninyo, oy! Oh! Oh! Agay! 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 Ayaw labayag bato ang mga gagmayng kasag, Armina, ay! Ayaw, lagi mo pangilabot ako, Junjun, Tintin! Haway na mo, dili, bis! Mukha ninyo! Oh! Agay! Ako na dinay ko! Hala, naigo si Junjun sa paglabay nimo og bato niya, Armina. Isumbong tika sa akong mamag papa! Apa ni, ay! Hala ka diya, Armina do. Isumbong ka ni Junjun sa iyang mama, papa. Di ko madlok, ana. Naapit ako akong mama ug papa nga mulaban ako. Madlok mo na iyang mama ug papa sa akong mama ug papa, be. Bayot! Ilak-ilak! Andyan mo! Junjun! Na! Na! Hawa lagi mo! Samo kayo mo! Ako din ning ibutang sa balde ang mga isda ug kasag. Anya ako ning butangan og dagat. Kani, kani, dagat kani. Yay! Hindi na tatanaw, no? Langoy-langoy sila din sa balde, oh! Nintuta! Ay, sakto! Akong ukayon ang tubig nga dagat na sa balde. Kusko na akong ukay. Tuyok-tuyok ko na ako pag ukay. Ah! Ah! Da, da, da! Tuyok-tuyok na daw ko sa kaginsa o kasag! Ah, nindotay! Sige, sige, tuyok mo maayo. Malipang yun mo. Tuyok, tuyok mo! Ba, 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 tuyok! Ah, sakit kayo kung agtang. Nagdugo ng imong agtang, Junjun. Lalo ba na? Ah, Kilabay ni Armina og bato noy kaloy. Usa, lalo kinabay mo siya og bato ni Erwin, ha? Nasuko man siya nga among gipadlo nga dili duwaan ang gagmayng isda og kasag. Ah, upa, upa. Oh. Nya, iya kong kilabay og bato. Uy, di na maayo na. Hay ba si Erwin, ha? Tuwa sa baybayon pa. Luoy kayong mga isda og kasag kay iyang ilabay-labay nya batuon niya. Usa! Uy, dili mayo. Masuko ang Ginoo niya na. Hayom na yung ginikanan ng Armina. Wali badlungan lang ilang anak. Ibigan, ibi. Atuong ka ng ginikanan ng Armina. Tisa! Arias Junjun, be! Tabalin yung sabad sa agtang kay ato na ko si Sasing og Pilo. Ni ako kay sultihan ko kamo sa gibuhat sa inyong anak sa akong anak kasi Junjun. Oo. Ilabay kini og bato ni Armina og nasamad ang agtang nini. Uy, Unsa? Dako kay kog respeto ninyo sa sing og kanimo pilo. Kay kamo ang among langpanan dinhi sa atong isla sa panahon nga magkalisod kami. Mangayo kami og tabang kaninyo kay kamo man lagi ang medyo arangan ang kahimtang dinhi sa atong isla. Apan wa usab kayong pasabot nga iluom ko na lang sad ang posibleng mahitabo sa akong anak sa gibuhat sa inyong anak. Oh. Kay og ato lang kini pasagdan, posibleng sayon ra gyud kayo niyang manapat og magpasakit sa iyang isig kabataon. Simba ko og mas dakong kadaot na niya ang iyang mabuhat kung dili siya mapadlong. Oh. Pasaylo amis na buhat sa mong anak kaloy. Kami na'y bahala nga mo disiplina sa among anak. Ug dad-on ko ang akong anak dinhi sa inyo aron personal kini nga mangayo og pasaylo sa inyong anak nga si Junjun. Ug andam kaming mutabang sa paggasto sa pagpatambal sa samad sa agtang sa inyong anak kaloy. Kung usbo na mo, pasaylo ami ug ang among anak sa nahitabo ni Junjun. Hoy, paminaw ha, paminaw. Muuban ka na mo aron mangayo kag pasaylo ni Junjun nga imong gilabay sa agtang. Nasamad intawon kini Armina. Dili ko muupan, dili ko mangayo og sorry. Nganon dili man ka mangayog pasaylo nga nakasaha ka man ni Junjun. Sila man ang nanguna og pangaway nako. Sila man ang nangilapot nako. Mong ako silang gilabay og bato. Nganong imong magilabay ba to? Dili man sila mupahawa. Samok man kaayo sila. Nagduwa ra man ko sa mga isda og kasagpi. Gibadlong gani kanila nga dili duaan ang gagmayng isda og kasag nga nasuko ka. Ang ang lagi kay hilatanon lagi sila. Magbuot din silang duwaan din nako di ay. Kadaghan pa ni mga istorya. Tara, uban na mo ha. Adto ta silang Junjun. Mangayo kag pasaylo ni Junjun. Dili lagi ko pa. Oh. Dili lagi ko. Wa na lang unta nimo pugsa, Pilo. Ah, sige na lang. Ang importante nga, di niya usbo na iyang gibuhat. Dili na pwede. Kinahanglan siyang disiplinahon. Kinahanglan nga makat-on siya og maayong pamatasan. Ay, Armina, sige na. Na si Junjun, oh. Sige na. Pangayo og pasaylo sa imong pagbato niya. Sige na. Sige na, anak. Pangay nagpasaylong Junjun. Dili man na lisod ba? Sige na. Dili ko. Armina, dili magmagahi sa o, ha? Sige na. Dili lagi ko. Armina! Uno! Dos! Oh. Oy, Armina! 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 Balik dire! Balik dire! Armina! Armina! Sobra na kamaldita ka ng bataa. Dili gyud maayo. Dili mangayo og pasaylo. Dili na gyud maayo ang iyang gipakitang kinaiya. Hapit na ko mapuno ni ining bataa. Subo nga palandungon. Kung unsa ka maayo ang iyang ginikanan, mauusap ang kangilad sa kinaiya sa maong bata. Di lang kay ang mga isda, kasag ug uban pang linalang sa kadagatan nga iyang makuha ang iyang pasipadaan. Lakip na ang isig kabata niya nga iyang kadua. Gaan kay siya gamot nga mapasakit. Angay ko na ba siyang sulutan? Undin? Anaa kanimo ang paghukom, Alara. Kay ikaw man ang bantay sa kadagatan. Imong pagbuot, kung imo bang silutan ang maong bata o dili. Aron sa ingon, makaamgo siya sa iyang kasaypanan. Kinahanglan niya kung muhimo og lakang bahin ni ini, Undin. Ikaw ang bahala, Alara. Buhata kung unsa may angay buhaton nimo. Sasing, nabalakan ako sa gipakitang kinaiya sa atong anak. Ingon na usab ako, Pilo. Unsay atong buhaton niya? Ginikanan kita. Busa dili kita muhunong sa pagpasabot kaniya, Sasing, nga dili makaayo kaniya ang iyang gipakitang batasan. Kita ang iyang ginikanan. Kinahanglan pa natong hugtan ang pagdisiplina kaniya. Nganong naingon man ni Ana ang batasan sa atong anak, Pilo? Nganong man? Igo na. Igo na, Sasing. Ayaw paghilak. Kay ang paghilak, sinyalis ka na sa kahuyang. Magpakalig-on kita. Dili kita magpadaog sa problema nato sa atong anak. Atong obligasyon nga tuliron ang hiwi niyang binuhatan. Pilo! Sige na, sige na. Mga tuog na ta. Kay sayo pa ko nga managat. Unsa kuno? Gamay ra sila kuwang isda. Nga sa ato pa. Dili day kay ako rin gamay kuha karon sa panagat. Hasta di ay sila. Abi na kong ako ra. Anak Piloy! Dili ba, resulta na na resulta ng binuhatan si mong anak. Wala. Ikaw hinungdan na nilo. Tungkol si mong anak, mga walay isda nga makuha. Ha? Tungkol si mong anak, Pilo. Ha? Time pa, time pa. Ikaw ginanilo. Time pa, regulo. Usa-usa lang, usa-usa lang. Sa usagan. Dili ta mo masabdan. Ha? Di ba sabtan ko taon? Ha? Nagkahiusa ang among panahon, Pilo. Nasuko na ang tagadagat. Walay panginabuhian ang mananagatlo. Wala kita hatagig isda o guban pang makuha gikas kadagatan. Aron mao'y mahimong panginabuhi natong mananagatlo. Tungod kini si mong anak, Pilo. Time pa, time pa. Sabtaw ka, lo? Time pa, regod. Ngano ang ako mang anak ang iyong pasanginlan? Ha? Ya, na mahino. Unsa may labot sa bata ining hitabua karon? Dako siya kalabutan, Pilo. Dako eh. Tingali, nasuko ng tagadagat tungod sa iyang binuhatan sa mga gagawing isda Ha? nga mapadpad dili sa ibabang bahin ug uban pang linalang sa dagat nga iyang duaan ug pasipadaan hangtod nga mamatay kini. Ang imong anak ang hinungdan nganong nasuko ang tagadagat, Pilo. Sakto ka, tol. Sakto ka, tol. Tinuod ka na. Kadaot kayo ang imong anak na nahimo sa panakat na mo ilo. Time pa, time pa. Dili kay kamulang ang apektado nini. Hasta ko! Oh, mao na, lo. Agi malas-malas na tani. Kalagi ang imong anak mo kinay mabasol nining tanan jud. Mao. Unsa man taong kalo, badluga sa nang anak nimo eh. Maoda, kuwang sa pagdisiplina ng bataa, oy. Daghan tag naamong sa kabuang anang bataa. Unsa, unsa? Unsa nang imong gipanulti ng Pilar? Ay, may kay niabot ka. Inahan magyug ka sa sing. Nganong wa man mo makadisiplina ng inyong anak? Wa mo makabadlo nga dili niya angay pasipad-an ang mga gagmay pag mga isda ug uban pang linalang sa dagat kay posibleng masuko ang taga-dagat, ana. Mao, mao. Ikaw mismo, doon na tay tinuhuan, ana. Tanawa karon oh. Walay kuha ang atong mga bana. Usa maroy atong ipabaligya lang sa atong paginabuhian, ha? Ayaw lang po ninyo ibasol sa akong anak ang mga panghitabo. Inosente pa in taon ang among anak ni Anang Bahina. Inosente ko tatot. Ha? Nga kamao magani ang tubag-tubag ng anak ninyo kung inyong badlongon. Mao! Nasama na ganing agtang sa anak ni Kaloy kay ang gilabig bato diha nga gibadlong siya. Dako may respeto ninyo, pero dili na sa di mahimo kung pasagdan lang ang binuhatan sa imong anak. Daghan ang maangin kung dili mo makadisiplina, anak. Eh, pagawasan ang inyong anak kay kami disiplina, anak, be. Bitaw, bitaw. Unsa, unsa, unsa? Kuhaan mi ninyo kabuot? Ang igagod ninyo. Unya, di man mo kay baw. Tingo, tingo kalo? Sasing, sasing, igo na. Ayaw na lagtubay nila. Paminaw mo ha, kanang pasensya na mo. Pasensya Sige na, sige na, panglakaw na mo. Sabi na lo. Kami na'y bahala sa mong anak. Kami na, ginikanan man mi. Kami ang ginikanan, busa. Busa. Kami ang modisiplina sa mong anak. Palihog lang. Biya na mo! Paday! Pa! Ay, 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 aray! Ay, kani mauning bataa. Mali siya sagbot. Salot sa katilingban ni bataa. Nanganin pa na yung mga kabuang. Magutban ka ni tanan tungod na ng bataa. Mao gyud. Hoy, hoy. Armina, tanawa ha. Niresulta na ang imong kabuang day. Ha? Ang imo nga pagpasipa sa mga mapisin mapasipaldaanon kay ka sa mga isda guban pa. Di sobra ka na sa imong kamaldita, bataa ka, ha? Naangin man ang imong kamaldita o kahilabtanon. Nga dili makatarunganon nga naapil mi sa silot sa tagadagat kay ikaw untay nakasa nila. Unsa day ang akong saday ninyo Tana, diay? anak, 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 so dito og balik. Ayaw pagduol dire. Ngano day na sila din ni mama? Mutana pa. Mutana ka ano? Hoy. Ngano day mo oy? Arbina. Tol, tol, tingog. Mao na resulta sa imong kahilabtanon, ha, Arbina? Sa imong kamapasipadon sa mga linalang sa dagat. Wala mo tugot ang bantay sa dagat nga makakuha mig isda ug uban pa alang sa among panginabuhian. Resulta sa imong kamasinupakon, imong kamaldita, kagayg u. Husto na! Kaya mo. Husto na kamo! Panglakaw na mo, palihog lang! Biya na mo! Ay, tada, ay, tada, ay. Oy, sasig, pilo, disiplinahan ng inyong anak ug papangayuan na siyang pasaylo sa tigbantay sa dagat aron mahunong ang silot alang natong tanan dinhi sa isla. Mauna! Mauna lo! Mauna lo! Mayo ang tawag kamo rin silutan. O siya ra ba? Pero damay man tanan din sa isla. Pero tatanang! Oy, Mao. Armina. Pangayo og pasaylo sa nagbantay sa dagat ha. Nganong nasuko man sila nako? Nganong gikasabaan man ko nila? Mga maldito kay sila. Bantay lang lang sila nako. Husto na. Husto na ha, Armina. Husto na. Husto na anang imong kamaldita ha. Husto na. Mama! Intaon, anak, maluoy ka na mo. Labaw sa tanan, maluoy ka nimo. Maluoy ka si pagkaugalingon. Mao na. Nasuko na ang mga tao nimo tungod ni ani imong kagkahi og o, kamasinupako nimo. Di na ko ninyo! Asa mo kasabaan ko ninyo! Unsa man to? Unsa ka to? Ah, mama! Mama, nahadlok ko! Nahadlok ko! Dali, dali, dali. Nahadlok Gakus ni mama. Gakus ni mama. Kakusog sa uwan! Ni ulos og galit! Ay, mama! Mama! Pero, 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 Mama! Sira ang mga sira na putahan. Oo, oo! Ma, nahadlok ko, ma! Ayaw Nahadlok kahadlok, ko! ayaw kahadlok, anak. Ni ang Mana na! mama. Kumana, mana! Sira na ako. Kakalit sa uwan ay! Ya, ulos! Maayo pa man tong panahon! Anong kalit man ni Kilat niya dayon ni uwan? Niya ni ulos! Kalit kaayo gyud. Makapahibong. Naluoy ko sa mga mananagat alara. Naangin sila sa silot nga imong gipahamtang. Gipugngan nimo ang mga isda nga oras na sa ilang kinabuhi nga mahiadto na sa mga tao. Sa laktod, nawagtangan og pagkaon ug panginabuhian ang mga tao. Mao ka nang akong silot kanila, Undin. Sa ilang pagpasipa sa mga linalang sa dagat, nga mga gagmay pa, mga bata pa, ug dili pa panahon nila nga himuong pagkaon sa mga tao. Apan alara, si Armina lang ang nagbuhat sa ingon diha sa isla. Dili ang tanan nga namuyo sa maong isla. Dili bakha nga dili patas ang silot nga imong gipahamtang nila? Usara ang nakasa ug nagbuhat sa ingon. Apan naangin ang tanan sa silot. Sama niya nang imo silang gipasinati og kalit nga pagkilat, kusog nga uwan, nga nagdag-unos. Unsaon nila sa pagpanagat? Kung ingon anang lain ang panahon nga mugna lang nimo alara. Undin. Hunahuna ag maayo. Dili maayo nga mupahamtang kita og silot nga dili patas. Supak ka na dinhi sa atong gingharian sa mga engkantada. Imo kong ipakonsensya, Undin. Og nagtuo ko nga sakto ako alara. Salamat sa imong mga panlantaw, Undin. Apil nila nadlo ko nila nga ila kong gikasab-an. Wa no. Musamot nung kugduwaan ng mga isda. Kining gamay nga pukot akong gamiton na sad aron makakuha na sad kog isda nga akong duwaan. Mm. Oops! Up, up, up! Dakpan mo! Ah, dakpan! Adiri mo, diri, ibutang ta mo sa bus. Oh, kisi-kisi pa! Ala, nindot ang tanawon, oy! Sige, sige, kisi-kisi, pagin mo, sige! Hala, hala, nagkaanam, nagkaluya. Sige, magon mo kisi-kisi. Kunyitang nakong ikupi. Akong pitayon kay nindot kay tan-awon nga magkirig-kirig sila. Hala, hala, naidako nga na da sa pukot. Hala, siya ra joy lahi. Siya ra dako. Akong kuhaon. Hoy, nganong dako man ka? Nganong naabot man ka dinhi sa daplin nga dako man ka? Kagmay ra man ang maabot dinhi. Pero, yay! Lipay ko na ako. Nindot kay kaduhaan kay dako. Nindot pa gyud kay kag color. Murag gold. Alibi, alibi, alibi. Oh, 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 oh. Wow! Wow, nindot tan-awon. Uy! Hoy, hoy, butang ta ka sa balde, ha? Butang ta ka. Taysa, ha? Taysa, ha? Pagkuha kog balde, ha? Armina! Asa man ka? Ay, ako, ma. Nahala ko, kikuha. Oy, Armina, taysa! Na, nanisipat lang dayon ay. Nagdama tog balde. Unsaon ka to niya? Atong anak, nawa! Asa nagkakaroon ang atong anak? Ikaw na! Ayaw na pagsikikilak! Ako pangitao ng atong anak! Pot-pot! Ang iyong anak, si Lapi. Oh, ngano? Naibaw ka ba og hain ang among anak? Oh, nakakita ka og hain si Lapi, Putput! Oh, oh, kaya po. Alakpan siya itong nasa dakpin sa babayon. Oh, oh, sa nagakpan? Alakpan siya. Napukot. Nadakpan sa pukot! Nadakpan sa pukot! Ngano nahitabo man kini Putput? Niuban mo siya sa mong panon. Nabot mi og sura dito sa mabaw nga bahin sa isla. Niuban mo siya. O, nalay kalit nga, idakop nga pukot. Mayo gani kay nakakyas ko, pero si Lapit. Napil siya og kadakop sa pukot. Sila po! Ang atong anak! Kung sa may atong buhaton! Luwas sa intaon ang atong anak! Ayaw ka malaka! Luwason ko nga atong anak! Putput! Uban ko! Tuloy ko kasi napita nga anak pa ng among anak! Ah, dira ka uban ko yapo. Madok na ba kung balik dito. Kay Tuduan na tiga ko. Asa, asa mo mo badog. Pero di ko mo banja dito sa mang dapit. Kakapoy naman ko. Asam ka na ko pangita ang akong anak. Engkantada sa kadagatan! Bantay sa dagat! Among Reyna Alara! Tabangi ko! Maluoy ka! Ang akong anak nawa! Tultuli o giyahi ko kung nasa na ko pangitaon ang among anak nga si Lapi! Tabangi ko! Maluoy ka! Lapo. Saron! Tingog! Na, nakainakos mong tingog! Eh, ikaw ba kini? Reyna Alara? Oh, ako Lapo. Salamat! Salamat kay Reyna Alara kay imong kinungog ang akong panawagan nimo. Maluoy ka, tabangi ko. Nawa ang akong anak ka si Lapi. Ug wala ko masayon kung asa na ko siya makita. Mata pa ni Putput. Nadakpan ko sa pukot ang among anak. Oh, Lapo. Nasayod ako. Ha? Nasayon ka, Reyna Alara? Oh. Og nahipaw ko kunhain ang imong anak. Ha? Eh, salamat! Salamat yung taon kung mao ka na, Reyna Alara! Asa? Asa ko siya makita? Luwason ko nga akong anak, Reyna Alara! Ah! Oh, unsa ka lang? Kahayag ka murag dahan kataas! Subaya ka ng maong kahayag. Og makita mo na ang imong anak. Salamat! Daghang salamat, Reyna Alara! Sige na. Ay napaglangan. Luwasa ang imong anak. Oh! Oh, Reyna Alara! Karon na yun! Atuon ko ang akong anak! Oh! Ala! Nawa na si Reyna Alara! Magdali ko! Atuon ko ang akong anak! Ha, sige, langoy. Langoy, og maayo diya. Kay karong taon-taon, isugpati ka. Sige. Sige, langoy ah. Usang naglangoy-langoy. Kalawin. Wa man ako mga higala. Asa naman ka sila? Langoy pag yun. Tata, nana. Tama. Ay, isda. Isda, kuhaon na ti ka. Kay kanahan ko isugpati ka. Naglungag man ng akong mama na amay baga sa abuhan. Isugpati ka dito. Ha? Dali na. Husto na sa imong paglangoy diha. Dali na, dali na. Ay, nikuha ko niya. Ah, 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 ah. Yay! Isugpa na ti ka. Unsa ka na? Isok pa. Ha? Ani ara? Ha? Ani anak ko si babaw nga bahin sa dagat. Ha? Kisubay ko ang kiya sa kahayag. Nagimugla ni Reyna Alara. Aron, matultulan ko kung haing dapita nga akong anak. Ha? Tata, nana, tama. Ah! Tingog ka to sa kong anak! Labi! Anak! Hain ka! Anak! Ginuhan ko sa tao. Akong gikuha ko sa dagat, tata. At tabaki ko. Nilin ako nga kinabot, tata. Murag nasa ang dapita! Nasa na ng bata! Nandiyan ka lang iyang tingog! Oo, pa na. Isugpata mo, ha? Tata, tata, nangarami ay hinigay, tata. Kauban-uban ako mga higala nga isda. Taba! Kaloy! Kaloy sa kong anak! Lapi! Yay! Isugpata na mo, aron maluto na mo, ha? Armina, asa man na nimo nga bibi man na nga isda? Ay, pangutala kay wakay labot. Lo, imo na silang isugba. Ay, oy, di na pwede. Mga bibi pa lang sila. Luoy kayo. Ay, lagi pagbuot. Hawa diya. Hawa na dire. Ah, nana, okay na. Nasugba na ta mo, ha? Mm. Ah, kainit! Tata! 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 Init kayo, tata! Rapi, anak! Diyos ko! Init ko no! Unsa may ang gibuhat sa kong anak? Mulangoy ko! Panaon! Aron, makaroon ako unsa ang gibuhat sa kong anak! Ah! Ah! La, imog yun ang gisugba, Armina. Gignan di kang ayaw kay mga bibi pa na. Hawa lagi diya ay pagbuot na ko. Oh, kapoy mo, oy. Ah, magdita gyud kay ka, Armina. Yang nagita, angal ka, ha? Angal pa ka. Ay! Init! Tata! Init kayo! Tata! Ka-cute! Ka-cute tanaw ninyo. Oy, nagkisi-kisi man mo. Init kaayo, no? Sige lang, di naman niya mo initan, inikaloto ninyo. Badyo ka, Armina. Imong gipatay ang mga baby face. Imong gisugba. Tata! Nana! Ah! Salbahes! Salbahes kang bataa ka! Imong gipatay nga akong anak! Kabata pa niya! Dili pa panahon niya! Dili pa ulos niya pilungano! Nganong imong ipasipada ng akong anak? Anak, pasaylo ako! Wa ko'y nahimo aron panalipdan ka! Pasaylo ako, anak! Almina! Nagunsa man ka diha? Mama! Uy! Imo gisugba ang mga gagmayng isda! Oh, ma! Ay, Ginoo ko nimo Armina, uy. Naunsa ka namang gyud intahon, uy. Kapadlungo na ba nimo? Kapila na ba ti kasultihi nga ayaw intawon pasipad ang mga gagmayng isda? Wa ka makontento nga imo na silang giduadwaan. Nya karon imo pa yung gisugba. Kaluoy intawon ana, uy. Sige naman ko ninyo kasapa, uy. Nagduwa raman unta ko. Hoy, Armina! Saman! Nagtubag-tubag sa ka, ha? Ang angbi, kasabay naman sa ko ni Mama. Wa man ko magpapatlong, nagduwa raman ko. Pero dili mao ang imong duwa, Armina. So, sa muka, sa paa, gini mo, istiki kasabay. Hoy! Kapoy na saan niya, ay. Armina! Armina! Asa ka? Saan ba ta? Asa to siya? Isa tayo magdagan? Wa na ko makasabot sa batasan sa atong anak pilo. Wa na gyud. Ha! Kinahanglan gid natong hugtan ang pagdisiplina kaniya sasing. Dili na kini maayo. Kaloy, sa tong anak, lapo. Dili ko makadawat ini. Pasaylo ako lapya. Wala ko maluwas ang atong anak. Wa ko'y nahimo. Sakit kayo sa kong dughan nga nagkakita ko niya. Ug nabati na ko ang singgit niya nga. Gisakitan siya sa kainit. Gisugba siya uban sa iyang mga higala. Nagsinggit ang taong pakitabang. Hangtod nga nawagtangan na siya sa iyang gininhawa. Ah! Huot kini akong dughan nga nagtanaw labya. Inilalim sa kamahan nga naglantaw, nga nagkapsan sa kinabuhi ang iyang anak. Nga walang ko'y nahimo. Bata pa kayo nga tong anak. Aron buhatan sa ingon lapo. Kamakaluluoy sa atong anak. Lapo. Lapi! Anak! Kasakit sa kong dughan nga nagtanaw sa magtiayon untin. Nagsakit ang akong dughan. Panahon na nga buhaton ko ang angay buhaton. Unsay buti mo ipasabot, Alara? Angay ko nang ipahamtang ang silot alang kaniya. Napupos na ba ang lugway nga imong gihatag kaniya? Milaom ko nga mausab siya. Apan waon din. Nagkadako siya. Nagkagrabe ang iyang batasan. Lakip na siyang ginikanan, dili na siya maminaw. Mutubag-tubag na. Labaw sa tanan. Bisag gibadlong na siya sa mga tawo nga dili pasipad-an ang mga isda ug alimango ug uban pa nga dili pa panahon nga patyon sila. Iya gihapon kining gipasakitan o gipamatay. Akong nasabot nga dili na gyud siya mausab ug dili siya makaamgo kun dili siya pahamtangan og silot. Pat sila? Sigihan lang ko nila kasapa. Awayon pa ko sa akong mga friends. Hasta ang mong mga silingan ila kong awayon. Bahala sila. Ay! Ha! Sus! Kuyawan ako ni mong tiguwa nga ka, oy! Makurat man sa nimo! Kaletra man kag tunga diha! Pasensya ka na, Inday. Pasensya? Anong kaletra man kag tunga? Nakita ko manggot ikaw nga nag-inusara din ni. Maong giduol ko ikaw. Nganong nag-inusara ka man din eh. Sa daplin sa baybayon, Inday. Ano day og mag-inusara? Unsa day labot nimo? Naghuna-huna ka siguro sa imong binuhatan sa mga batang isda, no? Nga imo silang giduwa-duwaan lang, pasipadan, pasakitan, hangtod nga mamatay. Sa kaniya? Ug gibadlong ka pa sa imong ginikanan, higala, ug mga silingan ninyo dinhi, nga ayaw ka nagbuhata, apan misuba ka, ug misamo tinuon ka kabangis, kamasinupakon, dili maayo ang batasan nga imong gipakita, Inday. Panahon na nga mag-usab ka, magpasol, mangayo og pasaylo sa kadagatan, ingon man sa katauhan, labaw sa tanan, sa imong ginikanan. Ngika ni mo sa? Ngano ko'y dili ko ay, wa man ko isa. Anong magbuot man sa kanako, bi? Wasat way labot nako, ay pagbuot nako, awa na diya, bi! Sa muka ni mo tikuwa nga ka, ay! Inday, dili ka bagyot mo patuo ka na ako. O kaya mo patuo man ka nimo. Di man gani ko mo patuo sa kong mama papa. Nimo na noon. Sige, mauman ka. Ah, kaayag! Ah! Ang tigawang! Niyayag og mayo! Ngano man eh, kasuwaw! Hala! Tikikinsa ka! Ako ang reyna engkantada nga bantay sa kadagatan. Tungod sa imong binuhatan og ngilad nga pamatasan, pahamtangan ko ikaw og silot. Silot? Aron ka makaamgo sa sayop nimong binuhatan, bata. Mamahimo kang usa ka kataw. Unsa? Mahimo kong kataw? O, Almina. Lo, ngano day nakaila ka nako? Dugay na kong naniid ka nimo, Almina. Giobserbahan. Apan wa ka gyud kausaban. Busa nakahukom kong angay kang pahamtangan og silot. Mupo ka kung magdanggo lang, no? Nakakita ko engkantada. Engkantada nga pantay sa dagat. Eh, tinuod ka ni. Oh, Kay, agay, kasakit. Hala, tinuod cute ni. Wa ka magamko, Almina. Tinuod ko nga niya sa imong atubangan. Ug aron mamatud-an nimo nga tinuod ang akong gipanulti, anian. Nga, hala, hala, maluoy ka. Oh, naluoy ka pa sa mga batang isda nga imong gipasipad-an? Dili ka mo patuo sa imong kinikanan o sa mga taong mibadlong kanimo. Gihatagan pa ka og kahigayunan nga mag-usab. Apan subo nga palandungan. Wa ka gyud mag-usab. Tingali ni ining higayunan, makaamgo ka na ug mag-usab na. Nahimo na gyud kong kataw. Dili ko ani. Dili ko ani. Mag-usab na lagi ko. Isaan na ko nimo. Masaylo ako ba? Ayaw ko siluti. Maluoy ka. Subo ko. Uwahin na ang tanan, Amina. Hangtod sa hangtod ka ng mamahimong kataw. Unsa? Naghinuha siya. Kakaniyot lang Reyna Encantada. Tay basa! Ayaw sa pagbiya! Reyna Encantada! Nahimo na gyud kong isda. Nahimong isda ang katunga sa kong lawas. Nahimo na kong kataw. Mama! Papa! Tabang! Tabang, Mama! Papa! Pamangyud mauli si Armina, Pilo. Apasta ko no, bi, kung hain na to. Ay. O pabito kaon ay. Kinig yung bata, ah. Badlungon jud kayo. Sige, ako sa pangitaon. Ah, Nang sasing! oh, oh. Ah. Ay, pilo! John John, Tintin. Nga naman mo? Ngano mo, oy, nagdagan man gud mo, paingon Sino mo din eh. Unsay butasan? nahitabo ninyo? Si Armina, noy! Nang, si Armina! Ha? Ngano? Nga naman? Na- Nga si Armina, ha? Among among nakita nito sa baybayon sa luyo sa bato. Ug kuan tuninay tabo niya. Oh, Nahimong si Rina, si Armina. himong kataw. Usa! Nahimong kataw. Tinon ba yung isulti, ha? Oh. Tintin! John John! Diyos ko! Ngano nahitabo maginini mo, anak? Uy, in taon. Ngano man eh? Di ko makatunin ni Armina. Nga nahimo ka maintahong kataw. Ako ning sa ma. Gisilutan ko sa usa ka nagpailang ray ng engkantada. Ug bantay ko na siya sa katagatan. Silot ko nun ninako sa akong sayop nga binuhatan sa mga batang isda nga akong gipasipatan. Ug hasta ko no akong ilat kabatasan. Iya kong gisilutan aron makaamgo ko no ko og magbasol. Ginoo ko. Bisan giunsa na ko og singgit og mama og papa. Di gyud ko nun ninyo mapati. Ingon pa sa Reyna Encantada. May nalang gani kay niagi sila si Junjun og Tintin. Ako silang gisitsitan. Sila ray akong gipakita nako. Aron makasulti sila ninyo. Og naay laing tao mo agi kay mutago man ko. Anak, anak, kung mag-usab ka na, bakwion ba niya ang iyang silot nimo? Bisan pa og magbasol ko, mag-usap ko, uwahin na kuno ang tanan. Dili na ni mabakoy ang akong silot. Hangtod sa hangtod na ni. Ginoo ko, kaluoy mo, anak. Kaluoy ni mo, anak. Uwahin na ang pagbasol na ko, ma. Ah, uwahin na. Usa kini ka leksyon, anak. Nga dili gyud maayo magpasipa kita sa mga linalang nga hinimo sa kahitasan. Og dili mayo. Ngay paswabi na to ang ngilad nga pamatasan, ang garbo, og labaw sa tanan. Dili maminaw og dili upatuo sa ginikanan. Gibasulan ako ang tanan, ma pa. Maong kamo, Junjun, Tintin. Padayon mo sa inyong kabuutan. Ayaw mo pag pinarehas na ko, ha? Tanawa o unsay na tabo na ko. Gisilutan ko. O gikan karon ang dagat ng akong pinayanan. O magpakita lang ko ninyo panagsama pa. Ayaw lagi ka ka. Magduawan ra ko ninyo. Mahal kaayo ta mo. O pasaylo ako sa tanan mapa. Og ninyo sa Junjun, Intin. Pasaylo ka na mo, Armina. Pasaylo na ka na mo. Ato na ko. Babay, mama, papa. Anak, Mahal Anak. kaayo ta mo. Masam kay ka na mo, Papansa anak. ka na mo. Nak, magpaabot mi, ha? Nara mi pirmi, magpaabot mi nimo Oh, na. magpaabot mi, nak. Ato na ko. Bye. Armina! Anak! Mag-amping, anak! Babay, nak! Magpaabot mi nimo! Magpaabot mi! Bye-bye! Igala, Armina! Bye. Ang butan na bata, malipay magdulak. Ang butan na bata, hinanay binangga. Og dinhi mga bata, mga kasama, tapos kung aso ninyo ni Simunaw ng reguluan, ang silot ni Armina nilang sa mga aso ni Kuya Guliat kinitran sinuwat ni Ate Ingrid Bertonas. Ang atong directress si Ate Martis Parbalbo. Sa atong spinner, ang manager sa Bien ako, Kuya Joel Bense. O ni Pare Bini o Mandak ang atong konsihal diha sa Babag. Ang atong soundman, ang tagiya sa Bangis Sinaw dishwashing liquid. Bangis sa hugaw, sinaw, pas, upaw ang atong mga plato. Unya ang ating audio editor si Kuya Randy Tayad, Kuya Lloyd Gabiana o inguman si Kuya Ariel Magkao ang tagiya sa King Binding and Roof Installation. Kung tuna mo yung mga problema sa inyong panimay, sa inyong kisame o labi na gyud sa inyo ang mga window glasses, door glasses, unsa pa na diha. Basta mga glasses, wag yung problema sa King Binding and Roof Installation. Tawagan ninyo sa Facebook o di ba sa YouTube. Naana diha lang page diha. O kini tanan, chalit ka na to sa RMN Drama.